Kapoy nga kadabantag hawiran ka kung CR ka. Matumbak ka. Sa? Kapoy na ko. Sa pag nasayang gabi ko kung inom. Kaya, di kapoy na ko. Gusto ko nga nagbakot na kanang di ko manawag kay di ko manawag kay kaya na mo bakod dya. Wanaim ni dagang ginom ko tong lain kay nasa gihatag ang doktor nga kanang layo. Mura si Jaukan guys na para sa sagot-ngat tsaka kanyang giinom tulo ra gyatag gidok dani kinilikado lagi kuno ni. Adjong hapon. Pundan guys, dugay-dugay ko juwa naka-vlog kay tungod sa sakit sa kung ano update day ko kung ano ron kung ano guys sakit ka to ba guys kung ano day 1, 2, 3, 4, 5 kaya kaadlaw na nahon dya 2 weeks ni dya ikap 6 days na din harong inom dya pasok ang gay kong nanay kay di ko nakahalihukon dya kuanday guys wadi ko ka vlog kay kuan ka nang naay nakoy tambal na guys nga inagmata nang hindi ko ka marakog bangag marakog hubog ba tungod sa kataas sa kuan kanang paras ngat bitawon dya di ko nga kuan natungwa ko guys no. Aganggay kay kuan kanang naay kalangukat ang bay diya kanina di kay ang tawag sa attorney na kanang bayan sa kasong Mario diya naglisod sila sabot sa istoryahan kay sakit ka to guys ug focus na kuan istorya diya today pagka kuan kadua ka alam siguro gikas pag imo nagtambal kuan ko guys nagkurugkos kanang tungod siguro sa kaisog ang una daw sa marang nanglihok kag ang una daw nagana anja kanang naay wala ko karang na dyan akong kabangag wala dyan ka ina dyan dyan oto nga wakoy vlog dyan murag bila nakaadlaw ko vlog wala ko bungi kay sakit lagi kang kuan sakit istorya dya wala ka nga unod naglihok karag nga na ito tungod sa tambal siguro niya dya tubig sa rabak ang kubo sa kabanlik dya medyo maluwi ginoo guys og arang na ko dakuan kanang naay ilalim mo mag-inom tambal guys kay kuan makaludza nigo ka ano na kanay ano ka nigo ako tara hindi sabon ang tulog gamay hindi ko dadam kayo magbansa ka tapos akong sanin na gamay ako na ito nga ano kasan masya pa hindi na magdagat na pasok yun ikuha na ko no hindi ka sabon eh
pwede di maligog dagat. Si init niya. Ay, tayo sa pasil natin. A few moments later. Hi guys. Hello guys, good morning. Maadjong nakalaw day. Wednesday. Ninja. Ako di man ko klaro ko sa amin. Ang inita. Agang gigamit nga kape karon. Tambal ko nun na. Baka na ay. Lugaw. Lugaw with kamote. Humok. Isda mo sa ano ako ni saon. Kala. Unja. Gikuan ko gi hintan kay interested. Ja guys, this kuan dia sa naging adlaw dia kay ada sing day pa konsum yun na tananay mabalik ko naligo lagit ang buhok kasudlay. Ja day guys na day regalo sa inyo na day guys ang birthday. Nakamaon siya nga ang saya dyan ganahan. Pero sa dari day please ani na sa watanan may hiramos okay oo ko na hinanap ko sa amin kaya di ko kita kasi ganda na ito po. Pangkuan man sa kutsina. Pang hilo, no? Nga guys, tudiring. Masanak. Masasa. Masasa. So guys, yara quality kuko. Duta ni guys. Tambok sa duta na dagan dia. Di ra ni mo ang kada rin pakita. Ganan kay ba man sa ganan ko garden. So man igang gi regalo na na. Ja pasensya day mo guys sa ako'y vlog. Ako'y long video kay karon pa jud ko nakakuan niya. Nay pakapin na ni. Para sakdanan mo still panghinlo sa mga samin jud ni inchik man. So kani guys, ang narasan kay pag kuan sa duha tulo pat. Yo kay ani. So kasi nakarelate dani kuan is Dota. Ja taon na niyo. Wag tubig, daghan. Bag tubig. Nagkaon dyan nag-vlog ako. Kailang tambong. Jadi apa dia guys? Hilisus dragon fruit. Lami si Jack. Ya. Diyan, nag-inom day ko kuan di ay kay katong ipainom lang ni kuan kanang pero ganin kanang every before mo kaon turmeric di ay guys. Nag-inom po ko ng turmeric kay kuan kanang naay pangpatuno lang yung nas mga sakit-sakit. Diyan, nag-inom po ko na niya. Pero before pwede di mo pijan mo inom ka. Diyan. Dada pisa lang i-order na yung mo daghan sila ang tubig o kanya mong luwin sa ninyo. Tara. Nag-order magingani sa dalang tubig daghan pila nakabok 9.
Siyang kabok sila ng tubig sa ref kay among kuan guys, among basi katungabo na punis mga imbaroy. Nanan sa siya og na hiluon na ba. Ganyan. Kadugasan dani. Kadugayan dani ugaw man ni. Kuan ni sud ginang nanugasan daan sa sudlang mineral. Gagmay ron dayo, katutong dagko, wadi dagko. Igo disref ang dago. Gawin na ko di kadyo. Pero kausar kayo nanan. Sayang kapag dagko, hindi dagko. Dagko ito na ito. Siyang kay nga ni guys, sila na lang binira. Yung plato, nasa kay siyang nilabon. Kasakit lagi ko lang ko, mapusara ba di magbun? Kuha din pong pagsakit na ng mga plastic-plastic. Pero kay, amang sulan kay, di bang panaplastic mo ng mga mineral. Hindi ay, plastic pa na. Ay, magod na. Hindi lagi na pwede lagi. Kaya, sakit di ako nag-angkon, pero gangkang pa kay kung mo ni. Ikan pa, nasa isa ka banig. Isa ka banig, oh, puto na, andya. Kuan ka lang na, kaning isa katambaw lagi, makaango-ango. Kay, mula tag bangag para kuan guys masakit sa para sigat nga tunja kan siya guys 800 milligram Pregabalin para dyan is ngat ginoo ko nagmata di ko kabakod ja kakuan pagka kadlawon ganina nag-hallucination ko kanang kita ko sa mga ang lolo, ang lola, sigug sampit kay wag na li man. Sa ara tong nanguna siguro guys ba kay. Rama ko gidaman, tungod lagi sa tambaw mo din na epekto da ng tambaw nga. Ano na makatumba dyan ganyan mas doktor na daan nga. Kuan ka ng mo din sa epekto na o kalipon. Diyan. Sakit jed. Lagi nagkuhan na ko guys ugan sa kuhan ka na na surrender na sa Ginoo ugan sa isang plano daan ni guys. Naho. Okay. Tako nakasuko gasto sa hang tambal wa ikaduhang balik na sa kuan sa pagpalap check up ako guys. Udi pa jud ni doktor la uja operahan jud kuno ni sa udi makuan operahan kuno kay na sila kuan madlok man ko bawal ka Ginoo jud bala mutanin ko nga dok tagay lang kog tambal nga kanang basig na apay lain nga option madlok ko ang opera kay tungod sa kadugay sa ahong kuan sa ahong sino ni katong nabuho ita nga naazo sa operasyon kanang naay madlo ko kay kuan na kanang 13 years 2000 okay na kaazo jud guys alang di sige ko ka-check up yung pa-x-ray di makita sa x-ray may nakakita diyan kuy share ninyo ba nakoy makita kanon na yung itemen diyan gabi wala gito nagkuan ako gangdam ko kangilad man kana na ay singa na so nagdanggo ko nga kanang naay libro ninja nako na yatag ng libro pagpakli pa na sa libro kay agsud sa libro kay puro madus sa kanang langgam nga buhag mata siyo ko nga nga oro man sisud nagsikog pakli sa libro ba nga naay kanang naay langgam karon nga kanang naay
puhag mata. Mato nga, pa, kung wala hani ka na nga, iba ka ng liburuhan dyan. Kuan ka nang naay, kita po ko gikasal, budget ko gikasal dyan, si sadaw dyan, laki wayo. Nilara lagi sa mga damgo lagi, patungod siguro sa tambal dyan. Mato nga, kabuntag na nagdama-dama na ko. Nagkuhan ko halos, halos sinisyon. Sige na na. Sumoto. Kanang na ay. Tsaka kanang dagang kong nakita. Ato, mga wa na rin sa kalibutan. Itong si Papa, nakita na. Papa kasi klaro ka na nga nakita. Pero ako na, parang mag-share ninyo guys. Punado kay, kanang, di na naman ko sa tulaan nga. Muna sa dipik. Awak manlo ko. Marita na ako. Okay. Magdama-dama ko. Di na mawang istorya. Muna na. Sa dipik na. Muna so, nalagi siya. Kaya ako, ning suway ko o one night nga ako ning inom kay kana laging kapoy na kaadugis sa sang. Kapoy nga kada buntag hawiran kang CR ka, matumbak ka. Sa kapoy na ko unsa pag nasayang gabi ko ning inom kay di kapoy na ko. Gusto ko may nagbakot na kanang di ko manawag kay di ko manawag kay kaya na mo bakod dyan. Wanaim ni dagang ginom ko tong lain kay nasa gihatag ang doktor nga kanang may mura si Zawkon guys na para sa sagot ngat tsaka kanyang giinom turo ra gihatag ni Dok Dani kidelikado lagi kuno ni sa kidney ug sa imong atay da agusa ang giinom kay gano'n na wala kita nagbuot ko gahe ba kay gusto lagi ko nga nagbako di na ko manawag ni hindi nga thanks ko hadlo ko mabunaw ja o ino ko katog pero buot man so ko katog arang sakitan sa madog ko kumudog kag inom dari sa kay magdoble naman ja kasi overdose ko kay ditabo des niya ging adlaw tungod sa nakalipat lagi ko guys. Wow, kanang naipagka buntag nakoy ahakan yung antibiotic buntag ra jud ni gabi eh. Ja. So buntag og hapon na jud antibiotic kay kanang pinaka ko ay yatag ni Dok na hun ja. Nang sa bako guys nga pagkauto ni inuman ko. Oto pagkagabi mura ko na overdose. Okay. Kanang di na ko katunong. Di ko katunong guys. Mura na ko kanang murag bangag, murag adik, murag yana bangag kanang nay tungod siguro na para sa ngat bitaw ja. Kanang di na ko katunong. Ja matunga lang ito nga ning ko nga. Ko na lang jud ko kanang suway na di sa jud ko mainom daning tambala. So ni ko katuo guys, grabe jud nung nga taganggam ja. Tibok gabi kapilas nagdanag ice matunaw na naman tong ice gawuhan to buntag sige ko naglingkod ako moto gabi kay namutos na yung gabi nanginom na jud ko kaning prigabalin kay ang nanakuan moto pagkainom na magmata-mata man ko sakit pero nakatug jud ko guys arang nami ito marakag ka ng sakay lang kasi ito nga di no feel ang kanget-nget ja wato nga dili kita buot tagutot lagi ko sa happy tinong kuan kay Ginoo ang kaita kapoy na ja agahong kuan karang nai taman panis 28 antibiotic na guys. Muli nga, itagal ko yan kay option man gud nga di maopera. Ngat man gyapon.
Balik danig mo yun sa operahan. Nagmutana pa ko. Naligo na ka, boy? Asa di ka? Unay mo atila. May isda diyan. Adto ta sa iyong papa ko ng Sabado kaya ito na doon adis na agi. Ito guys, siguro ay nagbalik na ho sa 28 mga 29 siguro. Madag ko kung magpa-opera dyan kay daghang sa mga ayun sila daghang operahan nga nga kalat na hinukunog mga cells. Yan ang kalat siya. Gumba lang ka. Nadisa. Disa. Ay, ikaw boy, tagpila man. Tagpila. Kukaan ka? Hindi mo kong kaon. Ay, naayo lang. Ang tirang sudan. Panigrok to nga kaon. Sa gunsa. Hinan ko nila kanatanan. Ha? Ayan. Ikaw giro. Wow. Kung ano maglungag. Masih ko lang eh. Ang kamagsa eh. Hindi ka. Katulong may lugaw. Tayo lugaw dito kung sa linahan. Nagawa din yung kain. Punya, ang sarap yung istorya. Mga to ganina. Malagi na, mahingarang oras sa kaya naman sinamubag mo. Ay, gawin na lang taon. Hindi tama. Mabunaw. Kaya grabe ka sa nagipik to. Grabe kay ibutang na to kay buyuro na sa iring. Lagay sa tubig baby para kaya mo inom kog tambong. Kana agad bubuhay ko. Na. Kana. Kana. Na may nanunan siguro diya. Kita kayo nanunan. Pati na. Nyaman. Sama day. Ano man day? Nanay? Tawag sa Nanay. Lagi, ampo sa sana pero nagdamintana lagi. Kay naging gabi kayo ang kuniinom sa pregabalin kay madlak lagi ko matumbay na kabuntag matungat-ngat. Nagbut-but man ko gahe. Ikaw, umuwi nang ka na, maghigda lagi ka, kaya hindi ka, simba kung matumba ka, hindi ka basta uminom ka ng tambawa nga. Gabi. Maghigda ka, mag-ipin mo dala. Diyan mo bakod pagka mangihi pagbuntag, nagabuntag di kung bakod nagabuntag mukhaan man ta. Nagabuntag man kuan ko. Manghawi, dugong kang galing mo da. Ano na yung madang bunga? Mga yung madang bunga sa imong nang. Di sa tambaw na. Mo na isa ni bitag doktor nga. Nga lang na. patay di ay. Mulili di nimo. Ano diya? Ay, ikaw di pwede nang gagas mong lolo. Mula. Ni ka gusto pero kato imo nilili gyud. Kato lagi to sa adlaw na kato lagi ko nung itong mga langgam lagi ko no. Rining ko ano nga. Ihatag og libro nja. Ang libro pag sikog nga nas libro ag sud kay puro langgam nga daken nja po kadug mata. Nasa sa nang bay. Di, das libro ba nga din hatag naglibro. Dako na hatag libro. Murag Bible siguro to nja. Na Bible na Basta kay libro. Nga na sa ikog ukab. Sa lain ay Bible. Ukab sa pag-ukab na kay puro man langgam nga itong. Og mo kumpisar ko na ka manika. Pwede rapod. Isay. Ikumpisar mo to yung mga masa ka niya. Ito, hinamdum itong mga kon sa una. Ikumpisar na yung mga masa. Na, matitita sa una pa kasi. Nangamili na masitip masa. Kung pinaro na sa inuuna, diretso. Hawa, Ming!
Pwede. Isa ka na pwede. Ikaw, manas pare. Kumpisa kas pare. Ngon manas dyan na yung lawisol, na papangadji nga na. Atong giingas to nga. Kung sa kasimbahan nga, mukhang kag kanang bidita nga na ipag-ingana niyo, pagkat tumusuway. Opa. Suway na bila na. Mabay na na, tumusod kasimbahan, kasi magmisa. O, lagi. Sagawin ka. Nagdari sa atong simbahan, dari. Pwede sa atong simbahan, dari. Suway ko naman, nagani. So, kasimbahan, mukhang nagbidita na rin sa nagipa. Mukhang na rin ko na magtukas. Hindi na kong sa testo, nga na, kung bisa yung mga saltos. Kung di naman sa Kristo, larawan na sana mas altar. Kung take yung mga problema, yung mga kuwan di at tanan. Kung ito, hindi mo, di at ito simbahan mo. Kuwan, so di ko muna. Pagansa mo na eh. Ha? Pagansa ka? Kuwan, nainom kong kape. Pumaris. Kaya mga ako ko na rin kuwan, nakangkuwan na dyan na nimugkat, kasi bugkat ko na. Base na ka na, may gikuan nga mga suko. Kapakuha ko din maghat. Maghumo ko na rin ko, toy-tuway, elepante, o kanang muskad kahoy, kaya mga sinay, imughat, o nanamot na ba karutsi, ang apilas karutsi, buwa. Kana, basi kana rin. Kaya mo, do Sabado man ni man ha. So, ginaguli na rin. Sabado ka mga rin, hindi ka na, hapos Bernice, mga kudaan, hamungan na, mag-inam ka na rin, abot. Masig baghat po ni kay kuan man ko di ko katanaw na ng mga kalat-kalat mo luyok magatug ko. Mapungat man ko maginago na maisas man ko na ng kalat. Ano? Kahala nay. Diyan lang mga matang sibo di ay, matang mga sibo. Puhon. Sabado? Di si ape mo ba mo sila tire? Bernice mo ko siya mo uli. Angkat. Ay kamuti na dia. Ano, kamuti nga. Ito po. At tamisa ra ba ni katong di tamis sa kajo. Ang isang nilugaw. Agi pag nilugaw dia. Nawa. Nilugaw ah. Man, ikaw sa lugaw, oo. Mahorot. Ikaw gahi. Nino ko tama pa. Kasi nihinuwa ko, nagtanaw ni mo ninong katambal. Uy, naunsa man ka. Malipat lagi ko dai. Na. Nino ko dai. Tambal na, yung Panginoon man ang makalipat na ka. Hala nino ko dai. Oo ka nakuha ni mong tubig. Awa di ay. Handa ka diha. Nada ka na ah. Muna abag na do. Nada ka na. Lipat lagi. Muna iso. Di, antibiotic ni. Huwag ka kami yung iso. Paggabi ito. Gabi. Alexis, di po ito sirup na ito. Di man ko na ma-charge, so di. Ano na? Yes, Aliana Dana. Anak ko na dyan ito na lang yung ito. Pwede nga namin makikalikan kung ito yung mga tarutan kayo ng tagang bukatong katabaan ko may danay. Ya. Okay. Ayun. Maso. Tapos ito na lang kayo. Ayun na. Kasama kayo. Dari mo na sa higdad hapon kay wangan kung sa pagdugna ko no. Biskut. Wangan kay Domingos gabi ito mahiling ka do. Lunes man tag Martes ako. Lunes kay gida mga ali dito. Ila kayo na kuno ko kadong balik mo sa hapon kay paman mo kung sa dug na. Nanganak lang iro ko no. Ang naganak-anak. Ano na nalitan na? Mangiro dihas shop. Oo, pito ko mo. Pito anom. Pito ko na atan. Biskut daghan mo para saan pagsusura na. Buhay man na. Sa una kaya katong pangdudungan ni anak mo itutog siyang. Katong 90. Sa una ka na sila. Tawag ni Esteron. Ito pa ka na. Panguhag laki. Ali, pag naglaki. Ada na, ang mga do. Dada nindo. Kadunit na eh. Dan una. Magpawal ka sa gano kaon. Dada na, sa mga po kayo. Magandang gugkot kanina. Pagkatagdudo kanina gamay. Talaga may baman. Usang po dito yung mga tarutan kayo. Tagang nakukutong Gamay. Sa bulang karton, dito do sa limang karton. Gamay ka kuno yes luoy. Mabuwag. Gamay pa. Oo. So, Pero buwan na. ako na yung kaso. Usa pa man. Usa pa man ha. Oo, sa.
Ato sa kay... Ha? Buwan na. Kay Lu... Oo, di na makapususun. Tasa nag-ilit din sa vlog guys. So, to sinaninanawag kada buntag kapon din sa manawag guys. Yung nangamusta naman. Ang lagi po, linoon nila yung inahanta. Atong anak nga inana-anak. Iniwan ko gamay. Yung kawalan ko guys. Sa nga niyang ko kay madlo ko og kanang na ay iniwan ko. Love you, Nay. Bye-bye, Nay. Alright. Ano ito, guys? Bye-bye, guys.